Tanan mga kaigsunan. Salamat hari Sabat kanatong tanan. Greetings from Indonesia. Sa dili pa ko magpadayon, ako sa ngayon si Sister Angel, ako na po ipakita ning ako ang mga kaigsunan. Kay sa matag kamo og naka-follow mo na ako, naka-subscribe mo sa YouTube, i-search ninyo mga igsuon ang akong YouTube channel. Raymond Cabardo. Daghan dir mga wali nga pwede ninyong mabalikan. No? At ipatanaw Sister Angel, mo niya itong mga kaigsunan dire sa Hinabatan. Oh, kaway-kaway po mura mga estatwa. Para maabot po mo dito. Mo na speakers, dire dyan, speakers, patanaw po na mo niya ang atong mga kaigsunan, mga subscribers, o mga followers na ko sa YouTube. And we are now here in Hinabatan Seventh-day Adventist Church. No? We need to fill our lives with the praises and thanksgiving to our God. Amen? Mao gyud ay kanunay nato mga kaigsunan nga ibutang sa atong una-una pun-a sa pagdayeg o pagpasalamat ang imong kinabuhi. Amen. Magampo ta. Amahan namong balaan, punoa kami sa balaan nga espiritu. Pun-a kami o Dios sa kadasig. Pun-a kami o Dios sa kalinaw nga mahimong madaugon ang among pagpangalagad. Wala kami mahimong wala ikaw kay tanan namong ginaampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Ako itong hiromon, ito imong Biblia, mo itong gamiton. Ang atong uluhan karon mga kaigsunan, ang iyang birthday is March 22. Ikapila man ang March. Nga bulan, Ha? Ikaw ba? Ikatulo, gikan sa January, ang Marso, mga igala, mga kaigsunan, ikatulo. So, asa na to? Tanaw na nga to ang uluhan karon. March 22 man. Asa sa Proverbs? Proverbs chapter 3 verse 22. Diha nato kuhaan og mensahe kay usa sa akong prinsipyo kung kinsa ang mubasa gani sa scripture reading iyang birthday ang atong iwali. Kabalon man mo na no? Nga ang atong mga birthday gilatag diha sa balaan nga kasulatan. Ug ako ning isulti sa tanang mga kaigsunan, everyone who are listening right now sa ato usab nga YouTube channel, ako ning isulti, ang imong pagkatawo sa kalibutan giplastar na nadaan sa Ginoo. What will you say? Amen. Uy, hinay man. Usbon siguro nato. Nga ang imong pagkatao gibungkag na sa Ginoo. Amen. O amen po, gibungkag man gyud. Ha? Usa magigalani o giplastar or gibungkag? Atong asbon, ang atong pagkatawo, pagkahimugso dinhi sa kalibutan, giplastar na sa atong Ginoo. Kanang imong bana gihatag sa Ginoo. Oh. Kanang imong asawa, imo nang gikawat. Gihatag sa Ginoo. Kanang imong mga anak gihatag sa Ginoo mga kaigsunan. Amen? In other words, tanan nga nagakahitabo sa atong kinabuhi, plastado na siya sa Ginoo. Apil ang atong mga challenges. Muna ang usa ka Indonesian, nay usa ka nakita nako sa Facebook. Kana bitaw nakabantay mo mga kaigsunan, magsige tag panghangyo og kusog pero nganong pagsulay may moabot. Magsige tag paghangyo panalangin og kwarta utang man nino mahuna-hunahan. Mga bayronon maninoon ang moabot mga kaigsunan. Ako sa ning isulti kay diri digdugukan nato nganong kana may ginatugutan sa Ginoo nga kung mag-ampo tag positibo murag disaster may musod. Problema hinoon ang musod. Para sa kuha tagad mo experience kagahapon mga kaigsunan naka-experience gyud kog pinahog. Naunsa gani si Hope? Nahubog. Naunsa gani si Hope? Tingog mo. Ha? Day? Day? Naunsa gani si Hope, day? Ha? Ano hubog? Naunsa si Hope? O unsay pasabutan na tagay ko og word. Naunsa si Hope? Si Hope naka-experience nga gikwaan siya sa tanan. Gikwaag anak. Gikwaag ka dato. Gikwaag balay. Ha? O di mo nunguto.
Gikwag may lawas. Ug ang pinakasakit, gitalikdan og asawa. Pero luyo na ng mga pagsulay, mga kaigsunan, si Job nagmatinud-anon ug wa siya mibuhi diha sa mga saad sa Ginoo. Amen? Kaya nga itong teksto nindot kaayo mo nang ganahan kay ko pag-open, paminaw yun ang apostolik kay imo ra yun yung birthday. Ha? Kay kung human ako wali ani maluhi pagani ka nga imuha ra ba yun yung birthday, ana maglimahay na yung di ka malagit. Kay unsay gisulti dire sa imong birthday ug minsay alang ka natong tanan, kung mag-ampo gani tag positibo, unya daghan ang mga pagsulay, sama ni Job, nga nag-ampo raman siya nga ingon ani ang kanindot, sama sa akong debate kagahapon, nga niagi ko pagkahob ko ba akong motor, wa ko'y laptop, wa kwarta ipang tubil, unya ipachika pang bata, wala! Sino? Pero unsay giingon sa balaang kasulatan, verse 22, di naman ikinahanglan pa i-explain. Pero ako lang mong pasabton. Ha? Unsay giingon sa verse 22, maghatag kini kanimo og kinabuhi. Una agian magkasdaghang pagsulay, kinabuhi na siya. Ha? Kung kita mangayo mga kaigsunan o mga panalangin, apan ang miabot gani mga challenges, ingon ang Dios giprasis ta ka sa tinuod nga panalangin. Hinay man. Panakos gani niyo. Habi pa lang, wingunog, matag usa sa hinabatan, hatagan og 10,000 nga ayuda. Kusog na ito ba? Dunay usa ka babayi sa Facebook nga akong nakita mga kaigsunan, gwapo kay ang iyahang punto. Ingon siya, mag-ampo tag-ulan, pero inigawas magpayong. Kuha niyo punto? Lord, may tag-muulan. Ug maulan, magpayong. Kay hadlok, Lord, kung kusog na po kayong ulan, mo na, Ginoo, painita. Pero mag-jacket. Nakuha na ninyong bunto. Unsay gingon sa mga babae, gusto ta og immediate answer, gusto ta og nindot nga tubag, pero di ta ganahan iagi sa proseso. Unsaon nimo pagka-feel nga ang imong giampo nga ulan nindot nga di man ka magpabasa? Nakuha niyo punto? Unsaon nimo pagkabalo nga ang imong giampo nga adlaw nga gwapo ang kainit human sa dagkong daghang mga ulan nga pag-abot sa init mag-jacket naman hinuon ka. Unang atong isulti kaninyo, tanan nga gitugot sa Ginoo sa atong kinabuhi, kung natawo kas kalibutan nga pobre, be happy. Kung natawo kas kalibutan nga dato, be happy. Kung natawo ka nga disabled PWD, unsa may gidangatan sa imong kinabuhi. Ingon ng Dios, I am doing a process of your eternal life. Walay shortcut. Amen? Nanahawa tong uban nga ni shortcut o kadato. Tong investment. Anong di mo maningog? Isod mo. Hilak. Karon na po'y nag-invite na ko, Pastor. Walay shortcut. Walay shortcut paadtong langit. Kaingon sa John 14 verse 6, kisay na kami memorize na. Unsay gi-declare ni Jesus Christ? I am the way, the truth, and the life. Muagi ta sa Ginoo mga kaigsunan, mga higala, mga hinigugma ko diyang citizen sa langit. Muagi ta sa Ginoo. Kinsa si Kristo, ayahay siya sa kalibutan, dili. Usa gani ang iyang declaration sa diha mga kaigsunan nga nag-ministry sa dinhi, ingon siya, kaya ninyo na tagahinabatan church. Kaya ninyo ni mga anak, kay unsay declaration sa Ginoo, kay mismo ako nga inyong manluwas, I overcome the world. Unsa gani Bisaya sa overcome? Unsay Bisaya sa overcome?
akong nadaog. Ako pag yung tagaag mas nindot nga Bisaya kay para mas masabtan nato nga kining atong kinabuhi giprocess ni sa Ginoo. Daghan kag pagsulay, mahurot ang isa ka semana, daghan kaayo kag pagsulay. Mura kag gitabunan, sultian ti kaingon ng Dios, gipildi ko ang kalibutan tungod kanimo. We have nothing to fear. Jesus is coming near. Una kamong mga bata, paminaw muna ko. Ay mo kahadlok nga di mo ka-graduate basta malangit. Pero mas maayo, sa di pa malangit, maka-graduate. Pero gumabot sa punto lang ka. Nga papili o nagani ka nga graduate or langit? Langit yun. Yuta or langit? Langit yun. Kaingon ang balaang kasulatan, maghatag kini kanimo og kinabuhi, unsa may maghatag nimo kinabuhi nga luyos sa imong mga pagsulay, wa ka misurrender og tan-aw sa Ginoo mga kaigsunan. Munang dito sa Indonesia ingon ang usa ka magsusulti. Dinhi sa kalibutan, dili ta fundraising. Unsa man ang fundraising? Maningkamot para dagag kwarta, mabuhi, mapalit ang gusto. Dili day na mao. Dinhi sa kalibutan, faith raising ta. Unsa man ang faith raising? The more nga manginabuhi ta sa kalibutan, dapat the more nga nagtubo ang atong pagtuo sa Ginoo. Amen. Man? Muna giingon nga, maghatag kini kanimong kalipay. Kabalo ang Ginoo nga ganang imungutok, sige nagpitik, dili kay high blood, pero sa problema. Kabalo ang Dios nga daghan kay ka, gipang atubang nga mga lisod. Apan ingon ang Dios nga ako ang Ginoo nga nagprocess sa imong kinabuhi og tungod kay ako ning giprocess, ang resulta ni anindot og malipayon. Nalipay ba mo sa pagpangalagan mga kaigsunan? Ha? Nalipay ba mo nga usahay mahutdan tag kwarta? Ano di mo maningog? Ha? Ganang muadto tag mall pagkalami ikaon. Pero kay wa maapil sa budget. Pagkalami mo himo yung ani nga balay pero wa maapil sa budget. Pagkadaghan natong mga handong nga tama na lang yun sa damgo mo na igingon sa panuntiyon, itulog mo yan. Sa damgo mahimo kang magtukod og palasyo. Sa damgo pwede ka mahimong prinsipe. Pwede ka mahimong prinsesa. Pagmata mag-uumarag yapon ta. Pero ang pinaka-best, kita ang mga tao nga sa diin giproseso sa Ginoo ang atong kinabuhi kay mas giandam ka mga kaigsunan sa usa ka anindot. Unsa may English anang anindot? Amazing. Naimasin po Lord, beautiful, fantastic, marvelous. Pagkaninduta na, giandam ka mga kigsunan. Mo nang wa ka gipadato siguro usa sa magkatuyuan. Ako bitaw sige magkugampo ba madato ko ba? Tigna dato ko palitan tong batik tanan. Ya perti mang mahalas batik dito tag 500. Ang imong 5,000 pilar ka po. Pulo. Pwede man to nagpalit siguro kog tila no nya. Tunga-tunga na lang daw niya. Balag iana lang gud kada Sabado. Pitik-pitik lang. Dili man. Hindi po masamang mangarap. Ha? Dili sala nga mangarap tang madato. Okay? Dili na sa sala. Ha? Ang sala mga kaigsunan nga kung sa atong kinabuhi ang imong kadato maunay dibabag sa imong kaluwasan. Pwede man ka, karong gabi, pagampo. Nga madato ka. Kung sa'y gitambag si Biblia, 1 John 5 verse 14. O kini ang atong kumpiyansa diya. Sige noon, sa ganin ang kumpiyansa?
Unsa mo nimo na pag-explain ang pulong kumpiyansa? Kana bang nagdula kag basketball, first quarter pa lang kabalo ka nga daog jud mo. Nagabantay mo na kanang kumpiyansa ba? Pero nabi sumpay, ayaw kumpiyansa. Oh, pero direta sa word nga kumpiyansa, nga kana bitaw nakatry mo na nga, wa pagani mo mag-harvest sa muna, kumpiyansa na kay ka, nga kana siya, burn out na. Ito magamit ani, kay lain pod. Ha? Hello. Nga kana siya mga kaigsunan, bisag wa pa nimong gi-harvest, kumpiyansa ka nga ginansyado. Sige sa 1 John 5 verse 14. Asa dapat ang atong kumpiyansa kay giproseso sa Ginoo ang atong kalipay. Kanang imong katawa karon nga musimba ka, sultian ti di pa na mao. Napi ang gisulti sa Biblia, anindot. Klaro kay word ba nagsunod? Anindot ug malipayon. Nag-upan. Natagaan pagkag anindot lang ga. Tagaan pag yung kag malipayon. Muna nga nagsulti ko kaganiha sa inyo ha, nga akong suggestion, bisan pag-unsa ka lisod ang imong kinabuhi, ayaw yung backslide. Amen? Bisan pagpanahon nga murag ka-off na yun ang engine sa imuhang pagpangalagad, ayaw yung pahubsig asiti sa pagdaig. Sukol og survive para sa Ginoo. Muna akong giingon, muundang lang yun tagsimba ug di na yun ta katindog. That's all. Undang og simba ug di na yun kagasahan o ginhawa. Mga kaigsunan. Dito bitaw mi sa suroy mig safari. Kailan mo ng safari? Katong ginakaon na to ha. Safari dito sa Indonesia, daghang kay hayop. Ang mga tigre dito gipangbuyan ra. Yan, nisulod ang among bus, ingon na yung tong caretaker, bawal mo gawas. Kaya laliman ka ang tigre igsuon. Nagsakay maning bus na ra diaw. Basta ang isa ka tigre igsuon, nag-ana na gyud ba? Kana bitong ready to eat na gyud. Kay nay mo gawas. Patay gyud ka. Kay gibuyan ra nila ang mga leon, perting dagkua. Mahal po kay bayad. Makaik ka na bitong ang akong una-una to, pag tuyok na mo ba, sige kog video-video, akong gisense kung nagpas nilan, ang elepante dito makiksuna, na duol yun ako, perting nakuha, ang camel, perting nakuha, sige kog imagine, hala no, unsag yung kanindot o malangit na ta. Dili na ka magbayad. Diris Pilipinas, unsabi naan na itong nindot nga hayop. Banakon! Pero ang problema, makakita tag banakon, mudagan man puta. Dito mga kaigsunan, makaklose yung ka. Nagani kabaw dito mga kaigsunan, nga dagko kaigsungay, gipakaon og karots. Pero pag abot dito sa dindirson nga, ang mga white tiger, mga cheetah, naagyod sila sa isa ka lugar, sirado tanang bintana. Pero, makaklose contact ka nga naka sa window, makita doon imong tigre, duol sa imong naon. Pero kabrihan mo, patay yung ka. Mga bear, pero tingin ta, nagsigi kog video, sige kog imagine, hala no? Pagkanindot og langit na ni, di na ta kinahanglan mo sa kayo ubas. Duulon nimo, muna ingon ng Diyos, giprasis rata ka. Sa tinuod og nindot og malipayon. Karon gani, maimpas atong utang, mukatawa ta. Kaya itong una-una, ayahay. Utang na pod. Kailain, murag parehas ka sa akong amigo rito sa akuan nga, Pastor, mamatay ko way utang, ay hayaan ng espirituwa, uy. Di ko gusto gwa ko'y bayron na, hayaan. Akong ginginan siya ako, der. Gusto ko gwa ko'y utang kay kapoy. Kaayaw, sige bayad. Pero kabalo mo, magkatawa ko, na maligya siya mga kidsunan o pansit. Pansit ba? Kanang kadaod to, ginaputos og silupin, tag-10, tag-15, mga iskabitsi, yang ituyok sa eskwelahan sa NDC. Kabalo mo sa isakyan niya, Ford Ranger. Ako siyang giingnan dato naman ka. Nganong mamaligya pa man ka? Sa patigyong kapuyas kinabuhi, Pastor. Lingaw-lingaw lang nga kuha. Wapo ko kabalog, sa Ilonggo pa, tikalon ba to, o tinudanay dito kay, Pastor, muutang na po kong sakyan na yung kuyaw na. Sa dili, gusto kong naiutang.
Oh, grabe espiritu ha. Kay laay kaayo ang wapo po niyang punto. Una kamong dagag mga utang, kitang may mga utang. Wapo rin ang naputay utang. Kay nakasabot nga buhi pagyudta. Kay kung wa tay utang, ayahay kay ginabuhi, wala na mo. Di puta ka feel nga tao pa ta ba? Pero kanang naday tay utang isa nga ganahan ko pastor nga nay maningil na ko. O kuya wa yung espiritu ka mo ganahan mo. Di man mo maningog. Sa pastor sa topic nimo, utang. Ha? Ganahan ba ta? Siya ganahan siya. Kay malipay siya mga kaigsunan nga nay taong mingon mo ni gingon niya. Nganong ingon wala naman ka. Alangan pastor sa muang balay wa may mangumusta nako. So may matong nay mangutang, sir, kumusta na ka? Aha, tingbayad na sir. At least kumusta ko pastor. Pero karon pati gyud dagka na kigsakyanan, pero gusto siyang mangutang mga kaigsunan. Kita dagang problema, kita dagang stress, ang atong utok mga kaigsunan, kung butangan pa lang nag-scanner, dagga na kinig ugat nagsalapid sa lapid sa sigig pangitag solusyon. Pansultian ta mo, ayaw undang sa pagpangalagan, ayaw backslide, ayaw kaluya. Kung maabot man sa punto nga magluya ka, bahalag madagma ka, bahalag mo pa ka, basta ayaw katulog, ayaw higda mga kaigsunan, ayaw og backslide. Kaingon ang Dios, giprocess nako aron mas matilawan nimo unsay nindot ug malipayon. When we die with a thumbs up. Amen? Doon ang Diyos. Mahimo ra gyud kang malipayon, ani. Una nag-imagine ko, adto ko dito mga kaigsunan sa pari Indonesia. Ingon tong treasurer na to nga, Sir Lloyd nga, nailipanti dito, likos bintana mga kaigsunan, pastilan, nagkuwag tae ng ilipanti. Nagkukig tae. Naitigkuha dito mga kaigsunan. Unya akong gililang lipan. Pastilan, gikan diri og diri pati gamay ra. Baby elephant pa ni. Gikan ana hanto dia baby elephant. Unsa na lang ang big elephant? Dako pa siguro ano yung simbahan. Piting dagkuag tiil. Sige na lang yung kong imagine, Lord, pagkanindot sa imong giandam. Nga kung misulti ka sa pinadayag, nga ako ang Ginoo, nga makikauban, nga mangandam, ug akong bag-uhon ang kalibutan kan. You just imagine that word nga iyang bag-uhon. Bag-uhon, kung bag-uhon sa Dios ang kalibutan, mas giandam sa Ginoo nga bag-uhon ang atong kaugalingong kalibutan. Di ka malipay na mga kaigsunan nga maluwas mong magtiayon nga pag-abot dito di na mo mag-away. O may ni amin. Ganahan pa mo sige away mo. Ay mo sige away kay daghan na bagay mga dalaga din di na uban di na minyo ba. Di mo malipay na ang imong hunahuna dito mga kaigsunan di na masakitong. Pagkatamis pamalandungon sa giandam sa Ginoo alang kanato. Si King David nakasala, gipasaylos sa Ginoo, gitagaan tsansa nga mabuhi, gitagaan og bag-ong espiritu, gitagaan og bag-ong kalipay. Namatay si David nga puno og proseso sa kadaugan si Ginoo. Don't be afraid. Nang akong isulti kaninyo mga kaigsunan. Kupti ninyo ang saad sa Dios. Kupti ninyo ang iyang panglantaw diha kaninyo. Kay kining kalipay nga atong naangkon nga magakwarta ta, makadawatag bag-ong sinina, makapalit ta og mga cellphone, makapalit tag nindot nga pantalon, makapalit ta sa tong gusto ang atong katawa. Mungisi murag wa nay ugma sultian ti ka. Ang giandam sa Ginoo labaw pa niya na. Mga bata, paminaw. Kung malipay mo mag-cellphone, mas ikalipay nga magbasa mo Biblia. Kay naa diri ang inyong kalipay sa kadaugan. Ayaw ninyo usiki mga bata. Ang inyong mga mata sa mga gadget nga dunay pagbuto, dunay pag-short circuit, dunay pagkakaraan, apan atong gamiton ang mga gasas mata sa pagbasa sa balang kasulatan, pagtan-aw sa kalipay o kanindot nga giandam sa atong Ginoo. Amen? Ayaw. We are nearing home. Mabito nang naikanta karon mga kaigsunan, mo na ako itudlo. Mo na siya bag-o na tong i-opening song o i-closing song.
Mao na ni siya kantas tibok Adventist. Makadungog mo ng kantahan, nindot siya. Oh, grounded in the Bible, focus on the mission. Nabisan sa panahon nga magluya ta. Bisan sa panahon nga murag mawad-an na tagpaglaom. Tungod sa atong mga pagpaningkamot nga atong nakita nga murag walay improvement. Jesus is telling you, I am coming near. Di ba na ninyo ikalipay mga kaigsunan nga daghan na kaayo, di man buta mag-ampo ba? Pero ikalipay na to sa pagsudong sa mga balita. Bana sa mo ang amiga sa akong asawa, gibanggaan sa uman og mga terorista ang ilahang barko hangtod ron wa siya makita. Baha, linog, ang jinsan matag karon ug unya sige linog. Wa ta magampo nga maglinog. Wa ta magampo nga magbaha, pero kana siya talimad-on nga duol na kaayo ang Ginoo mga kaigsunan. Amen. Ayaw gyud mo backslide ha. Sa unsa kaluya. Kay kung sa istorya palagi ni, ana ba ang tiil sa Ginoo ana na ba? Nakita na natong kumagko. Nanang kumagko. Ay paslan. Nanang kumagko sa Ginoo. Kabantay mo ng bata? Unsa gani pinaka-importante mga anak? Ha? Kamong mga mama? Unsay pinaka-importante nga makaginhawa mo kung mga anak? Ha? Mo gani makagawas lang ang ulos bata, diretso na natanan. Kay kana bitong kani? Na di ba na prinsipyo, masud lang imong ulo, sud na tanan. Kanang mga bintana isuksok nimo na imong ulo. Masud lang ni imong ulo, diretso na natanan. Pero muungot yan na imong ulo, pagbalik po na, wala din maglisod po kagkuha ana. Ang atong Ginoo mga kaigsunan nindot kayo. Iya nang gipakita ang iyang kumagko. Pero gamay na lang yung kayo dahi. Move forward. Pirte na lang yung duulas panahon mga kaigsunan. Mo naingon ang Dios, ayaw surrender kay nagprocess ko. Hatagan taka o kinabuhi pagkanindot kinira bagyon nga kinabuhi dili ni sa kinabuhi sa inyong eksperyensya karon. Ingon pa si Pastor Bonfin, ang atong stewardship director, pag ingon sa Ginoo nga I will give you eternal life, kanusa man ninyo madawat? Ha? Kanusa ninyo madawat ang eternal life? Di ba ang atong hunahuna mga kaigsunan, makadawat mi pastor og eternal life igbalik pa sa Ginoo. Uy, dili na mao. Bisan di ay karon yun ikaw pwede ka makadawat og eternal life. Kay unsa man ang eternal life? Dili na eternal life nga dili na ka mamatay. Unsay gingon ni Pastor Bonfin, kana na sa kayo na balang kasulatan, bisan kinsa ang mudawat kang Kristo na akay eternal life. And what is that eternal life? Kana nga eternal life gipasantop sa Ginoo nga sa imong pagdayeg sa Dios, sa imong pagsimba sa Ginoo, anaa ang kalinaw luyo sa mga kalisdanan. Imagine na God. Sa kadaghan nimong utang pero hangtod ron nakatindog man ta. Kaya nang utang na po. Sa kadaghang naningil nakabarog pa man gyud utang. Tanawa ra gud imong ginabuhi nakaabot ra man gyud kag 40 kapin. Nakaabot pa man gyud tag 50 kapin. Oh, ba? Nakaabot pa man gyud tag 60 kapin. Kung imong balikon labaw ni sinanay guro, kung balikon na to ning kisa may pinakataas sa gida, play na mo nay. 73. Kinsay 73.5 dire. Wala. Aw sinanay itong nakapila edad mo nay. 80. Mama na nimo yan no? Ha? Hugangan nimo? Mama ni ate? Pila edad nanay? 80. Pero tanawa panalangin, kaya hangtod karon nagadayeg si nanay kay kung imong balikan ang 79 years pa ubos. Nagtuo mo nga wa nay mga kalisdanan si nanay nga murag kaligiron. Dunay mga panahon nga ang pagtanaw sa PC mo resolusyon. Kasi doon sa nga problema. Pero karon nga nangalagad ta, pirte ka na mo problema, pero tanawa hangtod karon, nilingkod ka, nagdaay ka, nagkakanta ka, imo pagyong natilawan ang mga gasa sa Ginoo nga wala na sa uban. Muna nga ko di kay kung problema. Kay magsigit tag problema mga wat ani. Tanawa ninyong social media. Daghan na kay mga kaso sa depresyon. Daghan na kay mga kaso sa mga problema. Kabantay mo atong bag-ong ni viral? Murag dili to diri sa Pilipinas.
Unsa to? Gibiyaan siya siyang asawa. Muna lipay gud lagi ta nga manibahay ta. Gibiyaan siyang asawa. Gibilin ang bata. Nakakita mo to? Katong bata nga babae nga iyang giunag hikog. 2 anyos. Oh, iyang gibitay. Giuna niyag patay ang iyang anak nga 2 anyos. Paghuman niyag hikog, gibira patang luyas bata, naghuot akong dugan, kay nituski yun, naningkamot nga mabuhi. Pero patay, ili man kang gihikog. Sa may kusugan ng 2 anyos. Pagkahuman nga namatay na niya, naghikog po siya, duha na silang nagpabitay. Karon question, unsay wala niya? Kinabuhi nga mao si Kristo. Kay kita din kinsa may mga broken family ninyo din nga gibiyaan mo, inyong pamilya, nga giuli og suga, salamat Nordico. Ha? Nga gibiyaan mo, broken family, inyong mga anak, nagka-problema ang mga magtiayon, ikaw broken family, pero nganong hangtod karon malipayon man ka, it is because you have received the gift of life which is Jesus Christ. Amen? You can enjoy eternal life while waiting for the second coming of our Lord Jesus Christ. Samtang gaulat kita sa pagbalik sa Ginoo, pwede na natong ma-enjoy ang kinabuhing walay katapusan. Luyo ni aning mga dagkong problema, giproseso ta si Ginoo kay nakita sa Dios ug ikaw mismo ang nakakaplag karon nga hangtod karon tan-awar gud imong kaugalingon sa samin inig uli ninyo. Di ba ka kasinggit og praise God? Ang uban naghikog na. Nagpakamatay, na priso, na duslakan, na igani ubang mga tanawo nimo sa mga balita, gipangtripan lang. O tanawa karon ng Thailand, mga bata, paminom mo na ko. Pasalamat mo, buhi pa mo. Thailand, 7 ka buhok patay, nang eskwela lang gipang pusil. Oh, maunang insidente dito gyapon kay tungod sa Roblox kana kamo. Amo mga bata sige dulag Roblox, duray padulungan niyo ani. Og dili mo kamoy unang pusilo na ang inyo utok lagi masudlan gani nagyawa na di na gyud mo kailas ng gidikanan. O kabalo mo sa Thailand kadtong namusil og 7 ka buok ilang giadto sa pulis sa Thailand wa mo kita na sa Facebook. Tanawa mo yung Facebook pero tigugawa na gyud. Tigdagana. Giadto mga kaigsunan ang balay sa iyang lula kay didto daw siya nagdako. Tanawon siya nitabo. Sige, tok-tok ang pulis. Ayo, Thailand. Ayo, walay nanubag. So, tingala nga pulis. Ang gimo, gisaka. Kaya nga nung walay nanubag, basi gipangatake. Pag abri sa gate, mga kigsunan, sulod ang mga pulis. Kabalo mo siya nadatnan sa mga pulis. Ang iyang lula ug lulo mo'y una din niyang gipusil. Ayha na musil dito sa eskwelahan. O, kamo mga bata, o bito ng supakiro na kayo mo, ninggahi na inyong ulo. Sa usa ka rason, mas mutuo mo sa gadget kaysa tao. Oh. Isa kasuguan, loading kayo. Kung sa to? Wala. Pero diha sa inyong gidula, pag ingon o get gun, paspas kay kakapislit. O, may tabo. Di mo magmahay, regular mo mga bata, kung makahimo na gyud mo dili maayo. Lain ra ba na nung mayakpan ta mga bata, pailakilag. 7 ka buok patay. Unsay gi-interview tong namatay, unsay gingon niya, dula-dula ra. Ana. Patay ng 7 para sa iya dula-dula. Patay ang lula ug lulo para sa iya dula-dula. Ngano man unsay kuwang? Walay Ginoo, wala ang ginabuhi. Mao nang pasalamat ta mga kaigsunan nga bisan sa mga dagkong dalugdog, mga kilat nga mga problema, daghan tag gipangagian akong usbon giproseso ka sa Ginoo para mas matilawan nimo unsay nindot ug malipayon. Daghag utang, pasalamat gud sa Ginoo. At least kanang imong utang wa bitaw na nimo gipalit og shabu. Tama? Gikaon bitaw na nimo. Lord, salamat, tabangi ko. Kay kung imo nang giwaldas ang kwarta nga imong giutang nga kana, lisod na.
Pero po kung nag-ingon nga pangutang yun mo. Pero kay mo nag-ingon lagi nga sa kinabuhi, di man ta mga milyonaryo, adto bitaw ko og Indonesia, nagdala ko dito og $100. Pila man ang $100? Buta na tong mga size bill. Gipa-exchange na ko dito mga kigsunan. Tang datuan ni Pastor Cabardo. $100 ang equivalent. 1.7 million. Tutuki ko dito. Rupiah. Dili pesos. Pagpalit po nako mga kaigsunan, mangihi ka dito, mubayad kag 3,000. Mangihi lang. Muna mangihi ka dito, daghanon yun nimo. Kay katong pitok-pitok lang nga anakansi kasi mo 3,000. Kung pilay ihi, how much? 3,000 rupiah. Mukaog ka dito mga kaigsunan, ang ilahang murag Jollibee dito, 15,000. Isa ka manok o usa ka rice. Ang ilang kanon dito, 10,000. Ang ilang mong kwarta dito, 1,000. Kakitag piso dito. Naman gani diya sa kumbag, ang ilang sinsilyo, 500 pesos. 500. Na sila sinsilyo dito nga naitatak, 500. Na po sila sinsilyo ang tatak, 1,000. Palit ka dito sinina, tag 125,000, isa lang. Kani akong gisuot karon mga kigsunan 120,000. Kulamihan niyo dato kay ko ang akong 1.7 million wa ray duha ka oras urot. Hindi na ko mabalik ani. Mamilyonaryo ka kada mo itong istorya bitaw ka usay tawagan na isang araw. Sa tinagalog na is dili isang linggong pag-ibig kana bitaw murag piling nga milyonaryo one day millionaire. Magdala ka dito 20 mil, aying na kung bakakon lagi, basta imong kwarta ba, 5 million. Ibaan na ka, 5 million. Ay, makilang kwarta dito, tag 100,000, 50,000 nga papel, 20,000, 2,000, pero ang ilang mga palitonong dito, Junpyo, nilibukod. Kung palit ka na ilang mo barbecue, mga kigsunan, ganang naas kilid-kilid, dahil sa tuwa, 5 Gs dito, 1,000. Magsige kag inihapas mo. Naunsa naman yung tao ni. Diba? Malipay ta. Dagan ta gusto nga kalipay apan kini nga kalipay nga gihatag sa Ginoo. Mauni ang pangita ang mga kaigsunan. Ang kalipay nga luyo sa kalisod. Kupti ang saad sa atong Ginoo nga giproseso kaniya aron sa anindo tong malipayon kayo. Amen. Igsoon. Ayaw backslide. Amen. Igsuon. Ayaw piyai ang Ginoo. Igsuon. Dayga ang Dios sa tanang panahon. Jesus is our life. Jesus is your way. Jesus is our bridge. Munang ingon ng taga-talaingon. Pasto. Nabay mga native dire. Unsay native lan ninyo dire? Mabibawanon, Badyaw, Maranao, Gudyaw, Mandaya. Dito sa Talaingod, si Pastor Eper po yung nagsulti nako. And yun ang usad na to kakaigsunan nito. Pastor, nadili na ko mag-eskwela. Kaya kining mga nag-eskwela sa Tagum City na mga bulok. Nga naman, tanawa ko ng ilang ang isulti. Ang pan, bread. Ang tulay, breed po, parihara. Parehas ra mga breed. Magumaw ba? Niya, tanawa po na sila. Muyong ka og number 3, 3 po. Muyong kagkahoy, 3 gihapon. Mga bulok. Pare-parihara tanan. Parehas ra man diyan, parihara man po na diris mua. Parihara. Ay, pastilan. Muna ingon lang nga, wali sila dito mga kaigsunan. Pag gumagwali, dagang inabutismuan. Ingon-ingon sa na to kami mo. Napastul! Kinahanglan nyo ta magtukod ta simbahan. Kaya kung di ta magtukod og simbahan, ang ato nga buhat din na wishlist. Ingon pastor po na, usay wishlist. Wishlist. Saan mo nang wishlist? Wishlist, di ay way pulos. Wishlist. Maura po na. Makalilisan, dagan laylaig lingwahe. Adto kag Jakarta, laig lingwahe. Adto kag Lilonggo, laig lingwahe. Pero sultian ta mo mga kaigsunan, when we all get to heaven. Kadaw na ba? Go. When we all
get to heaven. What a day and rejoicing that will be when we all see Jesus. So Simon, well sing and shout the victory. So Bisaya na. Ha? Katupong isa kakanta nga, kita maglipayay samtang nagapanaw ngadto sa atong puloy ang kahadlok atong igasikway karon sa Ginoo kita bangan. Kanda! Madali na lang, madali na lang ato nang hitanawa. No say atong makita ang malipayon ug matahong puluyan ni Jesus giandam sa tanan. Mga kaigsunan ko rin sa inabatan, Pastor Cabardo will never be here every Wednesday. Pastor Cabardo will never be here every Friday. Pastor Cabardo, wala po rin ka na Sabado. Apan karon nga adlaw ipapahulay ako ning gigahin kaniyo kay gusto na kong isantop kaninyo kanang inyong kapobrehon, kanang inyong kawadon, kanang inyong mga problema. Apil si Pastor Cabardo, kapobrehon, kawadon, balatian ug uban pa, sultihan ta ka, gibundag sa Ginoo ang panalangin, ayaw paggamit og umbrella, sugata ang panalangin kay giproseso ta sa Ginoo alang sa anindot ug malipayon nga kinabuhi. We hope and pray. Mga batanon, unahon ako ni. Kamong mga bata, I hope and pray nga nagasimba mo, di mo maparihas sa uban nga mawala mo sa pagpangalagan. Kung anaa karon sa atong mga kabataan, mga batanon, nga gusto ninyong ihalad ang inyong kinabuhi sa Ginoo, dool res tubangan. Unahon na ko ning tawag ning mga batanon. Kung mga batanon ug bata, kung kasabot ka sa akong gisulti nga kung ikaw ang usa ka bata or batanon nga andam nimong ihalad ang imong kinabuhi sa Ginoo, dool dire. Maghimo ko sa pag-ampo nimo. Bata lang sa o batanon ang akong tawagon. Pero tanaw nimo nga okay na kay kas kinabuhi, ayaw nagduol. Wa man pud manginahanglan ng Ginoo sa atoa. Ha? Ang gikinahanglan niya kanang batanon o kanang bata nga sa diin muduol gyud sa Ginoo kay gusto niya ning anindot og malipayon kaayo nga kinabuhi. Diri abanti mo mga kabatanunan. Abanti madulul gamay. Napabay ubang bata diha, I will have a special prayer for you. I will have a special prayer. Doon na pa ba ubang mga kabataan diha, dali mo mga kabataan. Gusto na ko nga makahibaw mo sa pagdesisyon sa inyong kinabuhi. Nindot ang gihatag sa Ginoo. Lipay o giplastar sa Ginoo ang atong mga kinabuhi nga pinakanindot nan karon. Inyo man ang desisyon, di makapugson sa Ginoo. Kung gusto ka mulingkod, pwede ra pod. Pero gusto ka ihalad din kay mong kinabuhi sa Ginoo nahala. Diri, I will have a special prayer for you. May as ma-wipe nga atong pabutangan og background music asa tong atong cellphone. Samtang mag-ampo ko. Unahon nako ning mga bata sa pag-ampo. Kay dili ko gusto nga nagkita ta ako sama ba sa story ni Ma'am Pretty kaganihan ni Sister Pretty. Kinsa ganitong story niya mga bata? Si pangalan natong shepherd Jebel. Sa dihang nawala ang usa ka karnero, unsay gihimo ni Jebel? Iya ning gipangita. Kinsa man ang nagrepresent kang Jebel? Si Jesus gipangita kas Ginoo. Ikaw gipangita po kas Ginoo. Ang problema nangita kas Ginoo. Ikaw nangita kas Ginoo wala. Ikaw nangita pa kas Ginoo, ikaw nangita kas Ginoo, ikaw pangutan na inyong kaugalingon kung gipangita ba niyo kay ang Ginoo nangita man ninyo. Amen mga bata. Amen. Uy, murag hinay man, nangita ang yawa ninyo. O amin po, mangita, gud ang yawa aning matuana. Ha? Karon nga be. Nangita ang Ginoo ninyo. Amen. Pangitaa ang Dios igsoon. Amen. Mag-amputa.
Ang gusto nako mahitabo mga bata ug batan-on kamo may una nako nga panalanginan karon. Hatagan ta mo og mga 60 seconds. Kabalo ang Dios buluyagon ka, mao bitaw nang wa pa kanya gibalian. Wa pa niya gitugot ba nga bis natagak na kaganiha kisi kag duwa. Gahi jud kag ulo ba. Mayroong Ginoo, kuhaan guna akong guardian angel diha. Mabali na imong tiil, na danyos na tanan, di nakakaduga basketball. Di nakakadagan-dagan. So, ipiyong inyong mata, mga bata. Sulod sa 60 seconds, unsa may pangayuan nimo pasaylo si Ginoo. Human nga mangayo kag pasaylo, unsa man po'y ganahan nimo nga himuon ni Jesus sa imo. Gusto ba ka nga diri ra ka kutob sa imuhang kabadlungon? Or gusto ka nga mutaas pa imong kinabuhi? Basig sa imong kabadlungon, makita ka sa Ginoo, sige na lang yun igpabadlong ni bata, undang o ginhawa, lisod. Pero gusto ka nga panalanginan ka sa Dios, pagtarong mga bata. Ha? Kay si Jesus nagtinarong ra ba? Alang ka ninyo. Sige, ampo mo mga batanon, mga bata. Sa inyong ihangyo sa Ginoo, pangayog pasaylo, sabay nahimo ninyo. Kay gusto man siyang malipayon. Amahan namong balaan, giuna na kong tawag kining mga kabataan o mga batanon. Tungod kay sila ni ang mupadayon sa imong buhat, kay tagas naman mig edad. Pero Lord, nakita nimo nga niubang mga bata nga sa ilang pagkabata ganahan pag yun sila magdula-dula. Pero tagai sila Ginoo og panghuna-huna nga sakto nga inig adlaw tigsimba, mas pilion nila ang pagpaminaw sa pulong kaysa sa pagdagandagan. Pasayloa sila Ginoo. Kung karong adlaw do naman sila gihimo nga pagdula. Nagampo ako nga sa sunod nga adlaw tigsimba, sila makabaton sa pagpaminaw sa imong pulong. Tabangi usab kining mabatan-on. Dagan ni silang mga desisyon nga mga likoy nga wa gyud ka malipay. Sila ra gyud nagbuot-buot. Nyalain ra bang mga tawo ron Ginoo kasabo kabalo na gyud kana. Masipyat na gani mi sa mong desisyon, manawag ra ba din mig emergency call kay Jesus nga magpatabang. Nyog di na ra ba gyud kamutubag, basulon ra ba doy kaning mabatan-on. Nagampo ako Lord. Giyahi ang ilang mga kinabuhi. Tabangi kining mga batanon nga mas makita nila ang kalipay o kaanindot sa kinabuhi sa panahon nga sila mupaduol gyud sa Ginoo. Dili sa cellphone, dili sa school, dili sa barkada, sa Ginoo gyud. Mga batanon, Ginoo'y naghatag kaninyong kinabuhi. Dili ang cellphone. Ang cellphone malubat, si Kristo nagbantay ninyo. Way lubat-lubat. Busan ni mga oras sa Ginoo niya ang mga batanon, mga kabataan, ako silang itugyan. Kay gwapo kayo ang imong mensahe, Lord. Nga imo dayang giproseso ang mong kinabuhi kay giandaman gyud ay minimo di Ginoo og anindot kaayo og malipayon nga kinabuhi. Dagan man may katubangon mga bata, kaning mga bata, kaning mga batanon dagan pagkatubangon nga problema, pero pasabtami nga inigibundak man ang ulan sa mga kung pinaagi man sa mga pagsulay. Di mi magdala-dalag payong, magsigig panagang, kundi among dawaton ang tanan sa dakong pagpasalamat kay ang Dios. Gusto lang yun niya ihatag ang kalipay nga amo pong matilawan unsa day kanindot ang patak sa ulan sa among kinabuhi. Tabangin ning mga batanon nga mas ang ilang debosyon mas madasig kini mga bata mubasa ng Biblia. Akong isurrender ang ilang mga pangalan diha kanimo. Nga mamahimo silang madaugon, galamiton sa simbahan o dili galamiton sa yawa, galamiton sa Ginoo dapat kamo. Kay ang Dios ang naghatag kaninyo kinabuhi. The blessings of the Lord be upon you, mga bata o mga kabatanunan. Panglakaw mo nga dunay kalinaw kadaugan, kalipay nga giandam sa Ginoo.
ang maangkon ninyo ang kinabuhing walay katapusan karon dayon simbaha si Kristo sa imong tibok kinabuhi sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Lingkod mo. Sunod na kong tawagon ang atong mga papa. Kamong mga papa, kung arapod ko yung pagkikibati ninyo, kay kusgan pa mo, lingkod lang god. Pero ginyong gibati, Lord, ikaw akong kalinaw, hala tindog. Isa-isahon tani. Kay dili ko gusto mga kaigsunan nga sa atong kinabuhi. Kana bang istorya bitaw nga pera na naging bato pa. Langit na maimpirno pa. Sayang nga yun. Mga papa, kung imong gibati, ang imong pagkaamahan, wala di askalipay sa Ginoo abante daw. Mga papa akong tawagon, dali mo. Pero sa mas kong gingon, okay na mo, watay problema. Kay inyo man ang desisyon. Napa ba? Kay maghimo na ko sa mga pag-ampo. Dool. Come. Kaya ang Diyos maghatag kaninyo sa kalinaw. Mga papa, gipakatao mong lalaki sa kalibutan, timan ninyo ang buluhaton. Amahan mo sa kanunay panaba. Dili kay kamumoy tabangon. Kamu ang Abraham. Kamu ang Isaac. Kamu ang Jacob. Kamu ang Job. Kamu si Adan. Una mong gihimo si Ginoo. Kung sa ayaw ninyong pakyasa, ang inyong pagkamahan, kinahanglan makadala kamo og lunlun nga kalipay sa inyong panimalayan. Hido ko na to tong ulo. Ug samas paagi. Hatagan ta mo 60 seconds duha ra gyapon. Mangayo tagpasaylo sa atong masala. Ug ang ikaduha, muhangyo sa Ginoo ug unsay gusto ninyong himuon. Hatagan ta mo sa 60 segundos niya na. Amahan na mong balaan. Ani ang imong mga sinaligan nga amahan aning iglesia. Lord, himua silang Abraham. Himua silang David. Himua silang Moses sa ilang matag pamilya. Tabanging ang ilang pagkamahan. Di lamang makita nga kaya nilang buyo ng ilang pamilya pinagis pagpakaon sa pisikal. Apan tudluin ni nga mga amahan Ginoo. Nga kaya usab nilang protektahan sama ni Jabel ang mga karnero nga imong gipiyal nga na kanila. Walay mawala. Ginoo akong isurrender kining mga amahan hatagan mo silang kusog. Kaalam mo kay balo. Tabangin ning mga amahan Ginoo nga dili sila magluya-luya, sila'y unang mangunas kadaugan o kaluwasan diha sa ilang matag pamilya. Sila ang frontline. Liguna sila o Dios. Amahan kamo sa kanunay panabang. Magmadaugon ang inyong pagkamahan aning kalibutan. Mga papa, the Lord will bless you. The Lord will keep you. The Lord will shine His face upon you and be gracious to you. Your name will be written in the book of life. Himua ang buluhaton sa saktong amahan. Himua ang buluhaton sa langit nun nga amahan. I pronounce and command you. Panglakaw kamo isip amahan nga gikan sa Ginoo. Ayaw kamo pagpagasala. Pandungan kamo sa grasya kaluoy ug gugma sa Dios. Kini tanan ako pagapangayoon
In the name of Jesus Christ, most powerful. Amen. And amen. Salamat sa mga papa. Akong gihangyo ang mga mama. Inyo ang higayon karon. Kamu ang ilaw ng tahanan. Punain tao ng inyong mga unahunas pagbasa sa Biblia. Kung sa magayon atong itudlo, mga inahan, nga kahayag kung kita mismo ngit-ngit na. Kung inyong gibati na, daw laruol. Daghang struggles. Gikan sa pagpanganak. Postpartum. Gikan sa pag-alaga sa bata. Nagmasakit to. Apan karong mga adlaw gitawag mo sa Ginoo sa pagpahinumdom. Mga mama, gihatagan mo kahayag sa Ginoo. Special kay nang inyong gender nga female. Gikuha mo gusok sa lalaki. Kamu ang nagpa-inlove kang Adan. Be the light of the world. Kabalo ang Ginoo, daghan mo problema, stress, ug uban pa. Busa karon. Samang pagihatagan tamog 60 segundos, unsa may mga burden ninyo, isulti sa Ginoo. Sa may mga kabukaton nga inyong gibati nga mga mama, isurrender sa Ginoo. Isurrender inyong pagkamama. Sa inyong hangyoon sa Dios. Amahan namong balaan. Niya ang ilaw ng tahanan. Gwapo kayo mong mensahe, Lord. Gwapo kayo mong mensahe karon. Salamat sa pag-process ani nga mga mamang hangtod karon nakalahutay sila. Grabe ni sila gugma sa ilang mga anak. Bisan nga ning adik dawaton. Badlungon dawaton yun, di na masabtan sa mga papa kay espesyal kini ilang gender yun. Sila yun nakasabot anak nga gugma. Kay imo man ang gihatag kanila nga mo nay kining pagka-loving mother, mo na siya pinaka the best nga karakter sa usa ka inahan. Nga imong tanom sa ilaha. Wala na sa malalaki. Muna mga mama, ginganlan yun mong ilaw ng tahanan. Sa kausa ka rason, nga doon na may mga papang mga buluyagon, mga sungayan, may mga papang mga badlungon. Ngit-ngit nga mga papa, pero naa dapat kamo mga mama. Kamu dapat ang mupasiga sa suga sa inyong balay. Pagbasa mong Biblia, puna ang inyong kaala mong kahibalo sa pulong sa Ginoo. Kay kamo ang gisimbuluhan sa pinadayag, woman in the Bible. Wag yun migamit ang Dios og lalaki. Kay espesyal kaayo sa Ginoo kining mga babae. You make the world beautiful because of your light. Muna ganyan ni Maura sa ako itugyan ganing mga mama. Tudloy sila Ginoo sa pagbasa sa Biblia. Aron ang ilang kahayag-hayag yun nga gikan sa Ginoo. Tabangi usab ang mga burdens aning mga mama nga perting ka mga bugat nga wa kabalo ang mga bana. Ilan ang gisurrender karon kanimo. Mga mama, the Lord will bless you. The Lord will keep you. The Lord will give His light to you. The Lord will guide you. And the Lord will make you stronger now and forever. Lakaw sa malinawon nga dalan kauban sa Dios. Mothers, mga mama, I commanded you in the name of Jesus Christ. Be the light of the world. Be the light in your home.
Surrender to Christ. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Daghang salamat sa mga mama, mga papa, mga batanon, o mga anak. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.